Si Nanay Sara Sanchez ang dili kuno mahiligon mo tan-aw og sini. Apan sa dihang iyang nahibaluan nga epektibo na ang libreng sini alang kanila, gikalipay niya kini. Matud niya nga mas buot niyang mulakaw nga anay kauban. Enjoy mapunta ana kay at least tanan naka-avail na. Ang labaw usab sa Office for the Senior Citizen Affairs kon OSCA General Santos City ang nalipay niini. Maayo na lamang kuno kanang makatan-aw sila og sine. Bisan pa man mga idara na, ilabi na ang mga senior citizen nga walay kwarta ikagasto sa sinihan tungod sa ilahang mga maintenance. Lipay gid kayo ang mga senior citizens kay sa una only di kuan katong makakaya lang gyud magtanaw sang sini. Ang iban gusto man magtanaw sang sini pero wala man gid sang kwarta bisan pamasahe wala. So this time grupo-grupo na sila ma'am, enjoying and then magbida na sila dire nga nang tan-aw kami mauni na. So enjoy sila kaayo. Ang ordinansa nga nailang General Santos City Senior Citizens Free Movie Ordinance of 2015 ang epektibo na kuno ni atong Disyembre. Matud sa author niini nga si Kagawad Shandiliado Pestaño nga nalipay gayud siya nga matagamtaman na kini sa mga senior citizens. Apan dili pa kini fully implemented tungod pipila pa lamang ka mga mall ang adunay sinihan nga nagpatuman niini. Ang as of now ang murag nakadungog ko ang Robinsons nag-offer na og free movie pero on a certain day lang. Parang every Monday. So pag na-implementan na full implementation na sa atong ordinance, kana siya mamahimo ng any time of the week. Bisan gani si Kagawad Rosalita Nunez ang nalipay niini. Apan aminado siyang dili siya mahiligon mo tan-aw og sini. Wala ko hilig mo tan sa balay. Kana mga movies nga no, I just borrow a tape. Sa kasamtangan matud pa pwede lamang makatanaw og sini ang usa ka miyembro sa senior citizen sa unang Lunes ug sa uwahing Lunes sa bulan. Sa pagkakaron ginalauman ni Kagawad Shandiliado nga unta tanang mall sa Jensen ang mag-implementa na niini kung diin pwedeng motanaw kaduha matag bulan ang usa ka senior citizen sa bisan unsang adlaw sa maong bulan.